Solemne nga interfaith prayer og tribute gihimo ni atong Sabado isip halad sa mga namatayng sundalo sa pagkahagsa sa C-130 aircraft. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa tugkaran sa Central Command, gihimo ang solemne nga seremonyas paghandom sa mga namatay nga sakop sa Armed Forces of the Philippines. Unang gipahigayon ng interfaith prayer, pagpanalangin sa kapahulayan sa mga nakalas, labi na sa mga sugbuanon nga nalakip sa aksidente. Mitambong sabang ilang mga mahal sa kinabuhi. Gipangunayan sa mga opisyales sa CENTCOM ang floral offering sa lubnganan nga nagsimbolo sa mga namatay nga sakop sa AFP. Gidaig ang ilang kabayanihon pinaagi sa 21 gun salute. Ang kalihukan dungan nga gihimo sa mga military camps agi og pagyukbo sa tanang namatay sa C-130 crash sa Patikul, Sulu. Ang mga kabanay sa mga namatay nga sundao naglisod pa pagdawat sa kalit nga hitabo. Apan mapasalamaton sab sila sa pag-ila sa hutong sa AFP sa panirbisyo ug bayanihong buhat sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Worth it yung pagkamatay din yung husband ko kasi para sa amin, hero din siya. It takes time naman po. Hindi ko totally po nag-sink in po sa akin na wala na po din siya. Lisod po madawat. Lisod po man niya madawat kung ba nang pahitabo bitaw. Labi na yung asawa o anak niya bitaw. Ay, sakit kayo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.